Pastor, akong pangutana ba kanang ang kamatayon sa tao asa man to mabayad o ang kamatayon na po ni Kristo asa man to matapal o mabayad? Actually, wala pa'y paghukom karon nga nahitabo. Okay? Kay ang paghukom igsoon, kung dautan ka, ang bayad anak kamatayon. Roma Kapitulo 6, versikulo 23. No? Kung imuntan-aon ang Roma, nagpahayag si Pablo din og kamatayon. O kini nga kamatayon, mauni ang gipasabot sa ikaduha nga kamatayon. Ako basahon na, nag-ingon ang 6:23. Kay ang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa. Okay? So ang suhol sa sala, mao ang kamatayon. Kanang kamatayon nga itong na-eksperyensyahan karon, dili ka na mao ang kamatayon nga mao ang bayad sa sala. Kanang kamatayon nga atong eksperyensyahan karon, resulta ka na sa sala nga nahimo sa atong unang ginikanan, kasi dihang nakasala atong unang ginikanan, misulod ang kamatayon. Ug ang porma sa kamatayon, parehara sa matarong ug sa dautan. Pwede ang matarong madisgrasya, pwede ang dautan madisgrasya. Pwede ang matarong patyon, pwede ang dautan patyon. Pwede ang matarong magbalatian mamatay, pwede ang dautan magbalatian mamatay. So meaning to say, resulta na sa gibuhat niya dan og ni iba. Pero katong kamatayon nga bayad sa salaigsoon, mao kato ang ikaduha nga kamatayon nga wala pa mahitabo sa panahon nga ikaw mamatay sa disgrasya o uban pa. Atong basahon ang bersikulo 6 sa Pinadayag 20. Nagingon, 2 minutes na nabilin. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon ini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Nagisgot siya ikaduha nga kamatayon. Dili matawag o ikaduha kung wala ang pirmiro. So sa ato pa, ang pirmiro nga kamatayon, maunang kamatayon sa balatian, aksidente, uban pa, disgrasya, mauna nga klase nga kamatayon mo, una nga kamatayon. Pero ang ikaduha nga kamatayon nga gisgutan diri, mao kining kamatayon kay Kapitulo 20 manay sa Pinadayag. Versikulo 6, arita sa Jes, unsa ni ikaduha nga kamatayon. Jes, og ang yawa nga nagpasilaag kanila, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asopre, diin atuan na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta, og didto pagasakiton sila sa adlaw og gabii, mao kini ang ikaduha nga kamatayon. Okay? Ang birmiyong kamatayan, sa balatian, ikaduhang kamatayan, mauto ang didto sa, gitawag nato sa uban og imperno or kalayo. Now, pangunta na kay ang theology, magos protestant katolik nga, di gyud mamatay. Actually, ikson, dili mamatayhan to, dili mahuman ang purpose. Meaning, ang punishment. Ining human sa punishment, maabura gihapon na siya. Atong tanahon. Og mauna ang paghukom, no? Atong tanahon sa Malakias, Kapitulo 4. Kay ang paghukom igsoon, mauman ang gitawag nato og kalayo. Ato sa basahon ang Malakias 4. Okay? Versikulo 1. Kay aniya karon ang adlaw moabot na, ang nagasunog daw hudno, og ang tanan nga palabilabihon og ang tanan na nagbuhat sa kadautan manghimo silang tuod sa balili og ang adlaw nga moabot magasunog kanila. Nagaingon si Yuba sa mga panon nga kini dili magbiling kanila bisan gamot ni sanga, apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan sa adlaw sa pagkamatarong musubang. Unya sa 3 ningon, og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mahimong abo. Mahimong abo kay nasunog man sila.